Harong dira. Baby ni mamang. Baby sa mamang. Baby sa mamang. Wala man may holder sa among kamera. Nawala ni Hasan. Si Hasan kay sige wala unang holder. Giwala ni mo ang tigwala sa among butang. Basta nagigil out si mama. Sus. Agigil out si mama. Nana. Sus. Palangga sa mama. Palangga ka sa mama. Sobla. Sus. Baby sa mama. Baby ni mama. Pagtali to. Yun. Pagtali to. Yun. Sus. Uy. Baby ni mama. Sus. I love you. Too much ang I love you ni mama sa imo. Ano? I love you. I love you to si mama. I love you to si mama. Pagtali ito yun. Ay. I love you, inanak, imamang. I love you. Agigil si mama sa imo haba no? Agigil at si mama sa Hasan tay cute. Ayun, sobra ang cute sa bebe ni mamang. Mula og kuling. Agigil at si mama sa imo. Nak, love ni mama, Good boy man ang baby ni mama. Good boy man, no? Handsome apazod ang good boy ni mama nga baby. Talaw piso to. Handsome, Talaw piso handsome dito akong baby. Handsome, talaw ito ko. Handsome na, handsome ni mama. Handsome na, super handsome na. Asus, handsome ka? Baby ni mama? Handsome, sus, ang kuling. Kung kuling cuma. Ingkuling. Nak. Nak. Gumi. Taal sa mama ta. Kamay sa mama. Kamay. Pagtaya ito yan. Ang kuling. Chap ang baby ni mama. Ay. Makit na si Hasan nga bata. Isip siya sa kamera ni mama, Isip siya sa kamera ni mama, nak. Ay, dili maglabot. Huy. Ay, Diyos ko. Nanak kay mamang. Nak kay labtan. Asa nang kamera natin? Hi. Hello, my world. Aray ko. Nak, magkaon ka, nak, be. Di ba sa kaon na mong lugaw? So, mauna ang akong baby. Nada sa akong likod. Agay. Oy! Ay, kakit sa akong baby. Ay, cute. Cute ka? Cute ka na? Cute ka nga, baby? Cute ka nga, baby ni mama? Aray. Baby ni mama. Mayo, anak, kay magkuhan pa man si mama. Agay! Copyrighted si mamang ba? So, mauto ang among for today's video. Ay, sabi. Pang skip the ads, atin Kalas ang baby ni mama. Wenro. Wenro.